Usa ka dakong sunog ang miulbo karong hapon sa Agdao proper sa Davao City. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nasa ibana-bana ang 60 ka mga pamilya ang apektado dihang miulbo ang dakong sunog diha sa barangay Agdao proper karong hapon. Nabulabog ang mga residente sa barangay Agdao proper, Davao City alas 2 karong hapon dihang miulbo ang dakong sunog. Ihay og alsa ang mga residente sa ilang mga mapuslan pa nga mga gamit. Nanggawas na sila paingon sa highway. Gilayong gipasilitan og tubig sa mga miresponding fire truck sa bumbero ang kalayo. Gisaka na ang atop sa ubang mga balay sa mga bumbero. Mitabang sab ang pipila sa pagbalbag sa atop ug pader sa balay aron nga mabugahan og tubig. Sa inisyal nga ihap, ana sa Sobra, 60 ka magbanay ang apektado sa sunog. Sara, sa karon parayon gipahigayon sa mga personahe sa CSWD o nga taging sa mga apektadong pamilya aron masutagayon na eksaktong ihap sa mga apektadong pamilya ingon man ang mga damaged houses. Sa karon sa parayon ginalusad nga investigasyon sa BFP Davao aron masayran ang tinubdan sa pag-ulbos sa kalayo. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.